Pwede ba may mag-artista sa imong movie pohon? Pwede, pero depende. Alright. Uy, may hapon rin sa tanan na agyapon mi sa Apo Cafe. Apo Cafe. Asa gani Apo dapit? Cafe. Apo Cafe sa Mabini Street. Oh, Mabini Street. Nga ay Oh, sa mga cashier gusto. nga agila. Oh. Sa mga gusto mag-coffee, napon sila food diri, napoy non-coffee, na sila sandwiches, daghan sila options. Daghan. Oh. Naara sila diri sa nga street? Mabini Street. Mabini Street. Balik-balik. Di ayaw din Wala nato pa. ikuan ng kuan kay pangutana ben ako pwede ba mag-artista kita sa film niya. Mupasabat ako si Junard kana si Dave, Ako din si si Tan, Michael. So man sir, sa mong mga face value. Labo may pag-asa mag-artista. Ato sang i-introduce ang atong special Ay, guest. sorry. Oh. Excited mo ko kay career ba? Si Dave may may intro. Sorry kayo. Advancement mo din na yung mga... Ayun kay ikaw na itong intention ba? Basig mga kan Imas atong na to gamay, hidden imas. agenda ba? Nami guest karon ang nagsulat og nagbuhat og nagdirect. Unsay kalahian na no? O niya ipangutana na siya. Yan. Kaya nagtanong mo ko sa credit, written and directed by, tapos created by, same person. So, Siya unsay tanan. Siya tanan. Ano mo kung unsay kalahian? Shatanan. Submitted by Submitted by. Dili na. Director, okay lang. Let us all welcome Direct EJ Fernandez, ladies and gentlemen. Let's go. Yo. Welcome sir, welcome sa among. among Tanan. Thank Saya you. mong gamay nga podcast. Dapat ba natong tingog? Dapat tinana ka Oo. modulated Or na. okay lang kung lata ang tingog ginani. Okay rin. Alright. Thank you sa pag-invite sa Quadri. Thank you for having me here. And hinaot nakakita na tanan sa Balete. Oh, yes. Episode 1, 2, ug 3. Ana. Nice. Kung wala pa ninyo nakitaan, tanawan ninyo. Ano tong team sa ilalum sa balete. Kitanaw gini niyo, kitanaw gini niyo. Kitanaw gini. Di ba ito ba? Pwede over ni mo to. Murag voltage 5 man siguro to. So, Parang nag-audition ka si Jonard ba? Syempre. Parang si murag ginapakita ang gilas yun. Unemployed ko eh. Ilag free ang balete sa YouTube. Sa YouTube. So YouTube is better kay pwede ma 4K. Tama. Mas ma-adjust ang quality sa Mas na-appreciate po yun ako nga dito na ako gitanaw eh. Kay, ang una man ko sa cellphone ako gitanaw. Nya, medyo kuhan ko ba? So, mali pangit mo ng acting ni Katik. cellphone mo? Android na mo cellphone? Android. mo cellphone? Oh. Bantaw O di Sa, ay. ako ba yun? Ako? Autograph hangin. Sige, wala yun. Moro man to. Nya, pag ikaupat na kong tanaw na sa TV na yun, sa smart TV, naka 4K. Actually, di bito kaya sa mga smart TV 4K. 1080 ra gyud yang kaya bay. Na-appreciate na ko nga how day siyang acting bay. Kuan siya, start siguro ta sa origin ni Sir Oh, Pwede. EJ. Pwede, Kung pwede. unsa rin ka Sir, sa imong background, asa ka nag-start in filmmaking. Ganong na-appeal ka ng salida-salida. Ug ngano napadpad ka sa pwede depende nga podcast. Grabe taasa lang nga journey. Isa-isa lang sa isa-isa lang sa isa-isa. Start na Parang start to finish. Start na sa. Layo kayo no kung sa start. I think ang pinaka first na short film akong na-upload sa YouTube is 2014 pa to. 2014 pa? 2014 akong first short film na upload 12 sa years YouTube. ago. Oo. Pero ang first short film akong nabuhat is tong college pa ko. Namasakpan na nun akong edad. Mga 2009 pa to. Sa among film appreciation, film production class sa Ateneo. Dito akong first. So mo ginay mong course dito filmmaking Mascom jud. ko dito. Mascom. And then, sa pagpaminaw na ako sa film appreciation, pati film production, murag na in love ka sa film ba? Dito na ako naganahan jud og filmmaking and film. And I'm a student of film and ana jud. Pero originally sa kuha kag mass communication dili gyud natana kanang field imong kwaon gyud. Mao jud pud to akong gikuha. Magi goal first. nimo. Mao jud akong gikuha pud. Mass communication. So karon mao na tong ginabuhat karon film. Pero akong una nakita nga dugay na kay punto nga video nakita nako eh. Murag wala pa yata toy pandemic atong mga bata ang
bida. Itong Higan's Tools Diwen yata title ato. Kita ka to? Oo, kita ko ato. Karamo tong first na ko nakita nga video si mo. Audition. Ay, masip-sip. Masip-sip. Lalom kayang Audition, reference. audition. Masabay mo ko na Sir EJ dati kay sa rap scene ba. Nag-ano man siya dati, Gapitik? nag-cover man siya dati ng mga ano sa hip hop. So dito na curious mo abot kay Sir EJ ato na time. Dito na ako nakita itong first nga mga bata ang bida to, short film ng pagyan ito. Napagyapon to sa YouTube karon. Nasa Hindi ako sure Facebook. kung napa sa Facebook YouTube. yata. Unsay maingon Facebook. nimo ato? Unsay na-feel nimo pagtanaw nimo ato? Mga bata. Murag nostalgic lang siya sa kuha kay mga bata nga nagdula-dula itong mga nasa video. Murag Yata. Oh my sa sugod wala na ko siya na subtitle ng ano ba. Sabta nang. Wala na sabtan pero na kay na-feel. Pero na ko na feel. Oh. Mura kaning balete karon sa daw. Guwapo. Actually. Ambot. Ay, kana. Kana gusto na ko istoryahan ng balete ba? Kaya wala man nakasabot. Oh, sa naman nga timeline yun. Sa naman eh. Wala na sabtan. Sige, Sanard, naman kay question na to. Sa to yung Gusto daw siya question. mag-acting. Ako, may mo kumacting. Hindi, ako kanang akong ma-feel ato kay kanang wala ko kasabot ba kung kinsa ang kontrabida o kinsa ang bida kay murag halos sila tanan god kanang nagoy hugaw gud sila tanan god. Mo ba murag mo akong kuan ba murag mo pansin. Murag siya katong anime nga ginalantaw na atong Demon ito Shadow katong bago karon katong naghimo sa Full Metal Alchemist murag na siya ba nakalimot ko. Demon katong Shadow Hunter. siguro kada Develop sa balete. Mo ang Okay, misteryo sa Shadow. baba Manga artist din siya, sir. naga For real? Nagasulat po siya. wala ko nagasulat drawing lang Drawing. Sorry. Ayos. Usahay ka na mag-video call me, mag-meeting me, ana. Abi na mo ga-take note siya, ga-drawing din siya sa mga naong. Gina-sketch me niya. Naka-hire jud ka dito sa kuan sa mapa jud. sa Dili po. Hire jud ka as a manga artist. sa mapa dili kuan lang ko yung mga kuan Independent. lang. Oo, Pero mga Pero nag-submit jud ka. Nag-compete siya. Usahay lang sa oh. webtoon. Sa webtoon na ako. Nag-release gid mga kuha niya sa webtoon. Kung kuan lang, Very- kung nalay contest. Very grounded sa Filipino culture ang yang Yes. world to nag-create. Mga iyot-iyot, ana. Asa naman ang atong gibuhat nimo nga story nga Mindanao kayo nga Davao kayo. Why? Katong bago lang. Agoy, Masado. mahayag din siya ba? Katong Murag naagit ka sa episode 4 katong defeat ani. 99 niya. Interview na ni. Joke round na to. Ako basta nasa sa webtoon Defeat 99 ang Defeat pangalan. 99. Defeat 99. Ang kuan lang nawat is mga pangalan lang sa kuan siya murag ang culture na ko is Sikihor mangugo kanang pikpik ana Aswa-aswa. Mura siya Harry parang-para, Potter pero Bisaya nga. Balete gyapon kay Ana. kuan. Balete. Ato mga gyapon balete itong mga power pa dato. Kasi bida to si Kagid. Time sa dili ako nag-game movie karon ba. Dili ako kuan. Siya na naman ito. Walay bida to no, puro kalaban po. Dili ko inato ka komplikado eh. Kuan yan ang. Unsa ka itong topic nato yata. Wala na. Ang question ako, mo like ito ang kuan ako kanang sa Mga ang lore. ganahan sa katong sa movie katong sa short film ni Sir. Short film ba siya or series na siya, di ba? Short film series, Short film cinematic, series. online content. Okay na. Wala man siya sa panahon karon wala na may Wala ni paki no sa genre. tawag ang isa Oh. ka butang. Unsay Actually, trabaho oh. nimo karon nak? Online content podcaster. Unsay meaning ana? Wala pud ko kay balo. Tama. Wala Di na pud ko kinahanglan. kay balo. Basta kailang tawa lang ang mong content. Wala lang imong kuan no. Alayo kayo na. Bali, Siya mong Mike Police. sana mo kung mga questions di ba? Pero ang timing tama ba ni Pero, Sir? nalipay ko nga nakaingon ka nga murag walay Walay butan, walay wala. kalaban. Mm. Napay mga salida na like especially sa anime nga kalaban ni tanan or butan kay silang tanan na ay kanya-kanyang Mm. kana. kanya-kanyang darkness, na Yes. kanya-kanyang siya bang tama Mm. or siya bang mali? Masya Death Note nga wa kabalukin sa bida. Oh. Mura siya. Di ba ang Death Note kay si L, wala kabalo nga bida ba siya? No. Si Light kung kuan ba Si siya. Light, bida, Oh. di ba? Bida ba siya? Or si Homelander. Bisag Homelander. Bad Grabe ka. magid si Homelander ba? Bisa kung saan ako justify bad gyud siya ba? Dili to siya madalag bida. Wapo tong- Bastos mo to siya, mututoy mo to siya siyang kuan. Siya ang manager. True. Mututoy pa man to. First season na Yung kukuha katawan, tong The Voice. Death Sorry, Note kay Death Note.
na siya'y power to makapili siya kinsa mama kuya nimo kinsa ka para na power to choose who to kill. Correct. So timing kayo pud sa balete. Sa balete. Who gave you the Authority. power, or the license authority? to So kill. you're playing God. Oh. So kani siya ang butan or kani Ganda. siya ang maldito? And then when you watch, I don't know, sa audience, if you're one of the audience, and you'll be like, tama bitaw no? Tama po ning isa no? And then you question ikaw kinsa may tama sila ha. Murag kanang sa morality ba nga Oh. tanan ma-explore nimo tanan nga kan. So man sir, unsay Moral dilemma. nakaingon nimo nga maghimo kog movie ani about balete kani nga story ako na ipagawas. Unsa may sinugdanan nga anong nauna man nimo ni? Actually, gwapo na imong question. Salamat for asking. Welcome. Hard na ko. Ay, mag-audition ta later, no? Sample. Hidden agenda no? Kaya na ko mag-acting nga possessed eh. Possessed. Actually, kaning balete is our story here in Davao. It's our open secret. Diba? If you would listen to the story, the element, kung studihan mo. Because actually, katong college pa ko, ang nakagisulat na research paper, na mauto akong research paper dyan about sa ato ang sa extrajudicial killing diri sa Davao. And then, lawom kay itong research. And then later, tanan akong ipang research na nanggawas po sa news. Ako, wow. And then, maupo to ang story sa akong short film first short film ang isulat. Lambada ang title. So Lambada? Lambada. and if you research about it, it's an open secret po diri sa Davao. Na mao jud tong tawag. And then nanggawa siya tanan and then ma-fascinate ka ba? Cause me as a filmmaker, ganahan kay ko og kanang mga The Godfather, Mafia, Martin Scorsese. Oo. Mga inana ba? Kanya, alangan Al mag-mafia Pacino. ko sa Davao, nga wala may Italiano diri. Di ba? Dire. Wala may mafia diri. So, ang action natong pwede mabuhat kani nga story. And a little bit of Relatable dire. and our story. And then di maanak so against ka. So pro ka, so against ka. Kailangan ba? Kay ikaw kay murag wala may kalaban nato sir wala. Kay later on makaingon mo pod kag hayahay man jud kay alas 3 sa buntag maglakaw-lakaw ka sa syudad. Tama. Correct. Kita man nimo benefits, kita po nimo ang other side of the coin. And then ang nahitabo sa balete karon is it is just a report. Report lang siya ba? Kung baga mura siya newspaper ba nag-report na ko unsa tong nahitabo. Not necessarily na siya side, not necessarily na pro or anti ana. It's a report and it's up to you. Ikaw naman. It's up So to the audience. nasa audience ang Ang audience ang moingon. how you interpret it ana. Ang audience ang tama bitaw ni siya no, maldito bitaw ni siya. Okay. Si Ellie ba to? L ba to sa Death Note sa ba to? Si Light. Si Light. Maayo ba Si ni Light siya to na or iguan. mali ba ni siya? Ano? It's up to you. Kay katong sa part ni Sak, kay di ba spoiler alert. So wala pa nakita. Pero ang sa atong sanom gani Sak nga gi-explain na niya nganong ingato siya ba. Nganong ingato yan na ikaw ang kumbaga gibasol niya si Siege ato nga ano nga ikaw ang nibuhat sa kuha manginana ba nag-explain niya ang past niya nga ngani. Which, by the way, unsa ba to siya? Heavy reference ba to siya sa The Dark Knight? Nga Joker scene og ni Batman nga You Made Me. I'm a student of Christopher Nolan. Ah. Yes. Oh, yes. I love him pero Same. not necessarily iya to tanan. Oh. Siyempre naigo siguro sa akong subconscious na magawas jud nga mga dialogue. Pero diretsohon na lang ako kay Vecna to gikan eh. Sa Stranger Vecna Things. Stranger when Things? I was dili ko wala na ko gitanaw ang Stranger Things. Ako ang family ang nagtanaw, akong wife and kids, they were watching. And then ana siya na ikaw man kamo man nagbuhat sa ko ako. So Actually, murag nakapalingin to da. Nakapalingin ang story. Ana man jud ang storytelling like Okay si dili man sa imong utok to gikan tanan murag usahay it's given to you ba. When you tell stories it's given to you murag manggawa siya from your environment, from the things you want to watch. Inana man siya. So ma-enjoy pud ka. Murag makaingon ka nga kung mag-focus manggug ka sa writing sa storytelling about originality murag you're 100 years too late na siguro kay halos tanan na himo na eh. So kung mayon ka nga original ang imo ang mga lines ana murag makaingon jud ka nga nadyo mo gawas nga mga film nga
prove sa imo nga adili na nahibuhat na ni. Ang execution na lang gini mo dira magmatter. Yung originality ng isgutan, it's very original. Pero if you are cultured, if you're familiar with these films, kung Film scene. yung mga impactful scene nga, dito to, murag, familiar lagi ito nga scene. Gikuhag inspiration ba dire gikuhag. Kaninga shot, kaninga storytelling na nagapingpong ang present o ang future. Yung mag-tie sila sa, di ba? Sa ending, sa Which is, ending. by the way, ang episode Uy, 1. mao tong gidebatehan nila gaina. Kung asa man tong ang episode 1. present, asa ang past. Ang episode 1 ba is present or future or past? Mao nang gusto nila i-clarify daw sa imo, sir. Nagipangutan na. Baka sad manggod kung Dapat sila may murag spoon feed mura na na. kung gi-explain ang tipo. Wala dyan. Ayaw gi-explain ang joke. Bunalan ta. Bunalan ta. Actually, daghan ako naingon kanina. Murag nasubraan ako gi-explain. Makagoal po Gatekeep na. lang sa gatekeep. Makagoal po na for both of us, audience and the creator nga. For example, kamo mga artist mo drawing po you don't explain your Storytelling. your drawing or di ba kung na kay artwork dira kaning bukid ang pasabot ani kay gi-conquer niya ayaw i-explain ang art. Ayaw i-explain ang joke. Sa joke, tama po. Sa tuwa, Ayaw as i-explain comedian, as comedian. Dili po na trap po mag-explain. na siya nga i-explain. Pag magbuhay kag joke, Mag-throw walay lang ni katawa, Ayaw na. murag ang comedian, ma-oblige ka nga, i-explain ako ang joke, basin wala nila na gets. Pero mali day siya, trap day siya. Dapat move on na lang kasi mong next joke. Ana siya. Grabe ang science po sa Comedy? comedy, no? Grabe ang science. Digid mo walang science sa comedy and art pod. Actually, maupod to ang naka-inspire sa kuha sa linya ni Sak. Kay, akong anak ba? There are four people who react to jokes. There are people who will add to the joke. You told the joke and then someone else would bitaw na, gidungagan niya ang joke. Ayaw, nagdungag. Ihatag na to siya. Katawa na lang. Kadua kay i-explain ba? Explain. Kay kuan sila, kauban. Ayaw, katawa na lang. Na po isa nga, wala siya kay Bulo, sarcasm dito. Wala niya Slow. nag-get na sarcasm dito. Na po, katawa na lang. Katawa lang. Salamat sa Diyos na nagkatawa. Imo dyan ang anak ng nagsulti, anak? Oo, bright mo to siya. Good. Mas bright. Liwat mo sa mama. Sa mother na side. Kaya kung naliwat to sa papa, genius to. Tama, legit. Kasi nabot mo niya. Anyway. Pero, sir, apo kay ka ng studio yun ni mo? Murag lab, no? Oo. Gina-manifest pa na ako. Ginaampo pa na ako sa Ginoo na magka-studio taga-tuwa diri sa... Kaya basta pwede mo dito mag-podcast po. Pwede. Or mag-audition. Audition. Unsa may mas importante sa mo ang lighting, ang POV sa shot? Unsa may gina-prayo nimo sa mo ang kay si Christopher Nolan kabalo mo pugang murag pagkani nga shot Christopher Nolan kini siya dating like Interstellar or Oppenheimer. Sa dagag kamaisan. Makabalo ka nga kani quality kay kung kuan gini nga score kay Christopher Nolan. Imo unsa may mga taste nga ay kani kay EJ gini nga signature nga shot or something. Oh gosh. I was hoping ikaw maka-answer ba kung makita ni mga one films na ako before mo din iyang style jud do. And then wala na nimo gituyo, ikaw na ang di ba dapat imong niche kay nani nato. Wala ka and then na. later on you become the niche. Ikaw na kay bisag unsaon di man nimo mapugnan na sa imong subconscious mo gawas jud na kato nga mga style nimo. Kay to be honest karon lang nakoy favorite na videographer sa Davao, si Chris Duco. Chris Duco, mabuhay ka. Shout out, Anyway, sir. para sa kuha, siya dito ang pinaka impeccable, limpyo, gwapo dyan kayong trabaho. Videographer, especially sa kasal, gwapo kayong trabaho. And then dugay namin sig plano na, Chris, unta makatrabaho ta for a film. And then nahitabo dyan ni. And then so ako, maulan niya akong gusto, Chris. And then, ihapo yung vision niyang ibutang. So collaboration gina siya. And then suddenly ang nigawas kay Kuya boy, mo na noon niyang nigawas. Ikaw mismo nga nagbuhat ma-enjoy noon ka nga na siya iyahang Gets. yan dagoy. Ang makuha na ako sa cinematography kay siya ra gito siya wala kay ko na to or nakay gamay nga input Ako'y hangyo nga unta na shadow dire. Tiwasan niya sa iyahang magic. Kaya ang akong napansin na to kay kuan katong labi na tong kay katong sa media god katong babae kisa ganito si Deya
katong murag shot reminiscent siya sa kanang kuan ba katong mga shot sa Atlanta god kanang mga pinahiro muray nga kuan kanang ang camera ay ang nawong na adire tapos sa background murag mas dako ang background diri ba nga makita nimo tong murag blurred lang nga part sa kuan. Sa background. Oh, murang yang yang contrast ba. Nani. Murag zoom in tapos nandiri sa kuan. Naka-bokeh siya, bokeh. Oh, murag di siya bokeh. Amo tong bokeh bang tawo? Mura na bokeh oh. Kana. Mura siya katong sa Atlanta nga mo ang feel ba nga sa Maglanta ko ato mo yang kuan. Katong nasa shadow ang naong isak. Kaya tragawa sa hayag ba? Katong gina-interview. Okay. Nanata sa favorite scenes. Okay na. Yeah, chuyan ako sa visual. Katong apart. If you watch the films or especially katong Balete that way, murag very rewarding na for me. Kay lipay kay kung anay mga audience na inaana maka dissect or maka review sa imong film kay pwede ko magyaw-yaw no kay podcast. Sige, If you watch, no filter ni. mao niya kagulaan ako sometimes watching Netflix movies, but I call it Netflix movies because you watch Netflix and then ang dialogue kay kompleto na dito tanan. Uy, di ba namatay mong papa? Di ba nag-uul ka ato? Grabe, giingon man tanan. So ikaw, taod-taod, the next scene, giingon na pud balik. Kay para di nimo malimtan, kay para di na ka mag-isip ba. So you can doom scroll while watching the movie. You know? So dili mahok ang imong attention span. So you can still understand the entire movie even naga-doom scroll ka. So wala nimo siya na consume og tarong ba. Galing. So Right. nato di ang intention Inaana na ang nato. Netflix movies karon. You watch the latest na mga film, makaingon ka nalagi kulang. Because it's not the same as the mga films nila Scorsese, nila Christopher Nolan before. Murag all in jud kay ka. Oo nga. Tutok jud. Mag-invest jud ka. Oo, ana. Kinanglan gid nimo Na makita jud nimo tong shadow, makita na meaning tong ngano naka-bokeh or naka-depth of field siya sa likod, naka-Fibonacci mo na. Especially ikaw kay visual artist. Mag-gets nimo na tanan. Talk about scenes ba? Namo yung mga na-mention nimo yung favorite scene. Ikaw na kay favorite scene so far? Episode 1 na ba ako nakita? Ikaw ba inaana ka? Ako ay katong exposition sa katong mga tao sa sulod sa bulkan sa Apo. Oh. Gana ko to exposition. Kuya, Oh, nagsayaw-sayaw siya. Kaya na ko to eh. Siya ang dance choreographer. Dance choreographer. Theater man siya. Choreographer Theater director po siya. Tuluto siya kakuan, di ba? Tribes. Tulo sa lalom. Kanong musaka pa man at sila pa. O ba to? Tama ba to? Mag-audition yun na siya. Si Sedi man to. Lolo. Patay si Peter. Ako kay episode 1 naman ako nakita. Di katong joke. Katong gibo na lang. Nagdugo diri sa... Ito yung paborito. Ito paborito na. So, pulihan ka na mo niya. Oh, naka-interpretation na ito. Ansay na Siguro. Kink ni mo. Oo, marag king siya. Okay. gusto na kubuhatan na real life. Mga igunanan na Ito yung medyo mga messy trip. ba? Kaya I thought nga, katong pagkita parang ginako sa Scar, kung nga, uy, murag na something dark, ano ba? Kalit nga na, abi na ko walay dugo-dugo ba kani, kaya dugo-dugo. Kaya kung mafia-mafia ang tirada, di wala ng dugo-dugo. Isa sa akong ganahan direct katong ang scoring yun. Labi atong sa Ay, manana, no? katong sa episode 2 katong nagilak ang babae niya, gina-comfort siya ni Sixth Street. Ganaan ko Yo. pagka Mura siya na music video, no? music video, di ba? Isa na episode? Episode Episode 2. Episode 1. Actually, akong favorite scene po, nabot sa episode 2. Ang saman. Katong part na ang painting nga naigihalay nga baril. Kata. Gihalay ang baril. Oo I niya. like it. Sa slow pacing to siya, murag slow burn to siya nga episode. Yeah. Nga sa end ay naday dakong gani. Na siya gina-build up ba padulong sa pinaka-last. Nga wala lang ko nag-expect ato kay nalipat ko sa syempre wala akong focus dito sa katong kuan eh. Sa painting po ko nagtanaw na si Sixth Street sa painting. Wala ba? Na-realize na ako pag actually wala na akong na-appreciate ang acting ni Sixth Street. Pulihan. Mo rin mo pulihan. Mo pulihan. It is. Pero sa ikaupat na kong tanaw, pag-abot na ko sa episode 2, nag-acting day siya. No. Nag-react ko sa Kapilan mo siya gibalik? Opat? kaupat. Nya katong nag-stare na siya sa painting nga murag nganong na siya yung natong reaction.
So ni-focus mo ko unsa yang gitanaw. And then dito na ni-realize nga, bang tanawon niyo to dapat bay. Ako, tanawan ako na. Tanawon niyo. Tanawon dyan na ni mo, Nabisi ko trabaho, sir. Episode 2. Gwapo Karoon kayo. ako Makaong kabakante paborito so far. Pero ano, of course. Sa tinuod lang, katong imuha kay, especially ikaw kay, Drawing you're ka. into visual art. Ah. Katong nag-narrate tong bata na babae, hapit na mo gi-AI. Hello? Ang Ang narration or Drawing lang me. Drawing lang. Tapos palihukon lang ba? Amo Okay po. na, gibuhatan na mo, pagka na, ayaw lang. ayaw lang. So, nag-choreograph jud mig dance. Oh, Ano muslim tong na siya. try O na- nga, ma-present jud siya. Wow. Kay, mo po to, niya, ang gibutang na mo dito sa iyang background is isa sa mga important na visual artist sa Davao or sa Mindanao, si Joel Jolamen. Julam. Oh, shout out Joel. Joel Jolamen. Hi sir, thank you for... Close to na mo eh. Anyway, isa sa mga ginasaludo na ako na artist jud po. I-drawing raw ta namo nya kanang mga usugod karon ng mga AI. Dili pa ni pwede, ayaw lang siguro. Di ba ba Sa na-question Bisaya, about dyan AI? Oh, sa ako sa katong sa music sir. Ano siya? Ako sa music. Katong katong kuan ba katong ending na song ba? Ano sa AI to siya or kuan? Unsay tan-aw nimo? Wala gyud siya nibasa sa end credit, sir. Gani, wala gibasa Dito na- wala dito na- sulat. Labasan ako sa title eh kung kuan ba siya or AI ba siya o dili. Ah? Ilalong Oh, Ilalong sa balete. Voltes 5 yun. Sa AI to siya or kuan na sir? Or di Cover pa to na mo. Ang nagkanta ato kay surprise na lang magbuhat mig Spotify ato. okay, Oh. gina-search mo na ko wala eh. Nandiyan ako nga Oh. kanta dito katong sa episode 2 gyud katong maragbata og tingog nga katong sa scene lagi ni ano ni Six Threat og katong Kato nagahilak tong babae. nagihilak ng babae ganang ko na murag ano ba siya? Agri si Joven, ganun ba siya ata? Isa na mag-host, sir. Na late lang na. Siya, siya napil. Lingkod ka diri sir. Out po ng acting, sir. Ah, Wala okay. acting. Mag-audition. Pero pang Viva Max na iha, pang Viva Max. Oh, Viva Max. Si gusto ka ng Viva Max na mga... Oh, maayo po na mo budots. Amis, kinaglubot, sir. Pwede na yung backshot. Mo tong ganahan ako nga isa sa soundtrack dito nga ano. Magbuhat mig ano ba mas mayo sa Spotify or sa YouTube na i-launch Playlist. gani siya. Murag playlist na siya Oh, diretso. tapos i-launch jud ang artist. Ga-release mo sila music. Kay- mas ano YouTube. Spotify na lang diretso. Mas Kung ay tama YouTube. Nakoy pangutana katong nga part ba nga naghilak tong babae tapos na music dili ba Actually, awkward na lami tama na Dili. ni scroll down. ako murag siya na. music video kung So, kato how lang. mo na feel? Kung kato lang siya nga part nga murag naggilak lang niya, ibo kanta kay dito lang nakapokus sa katong nagmaoy, nagwild ang babae, ginakuan siya ni Six Threat. Mura nakakita ng music video. Itong unang tanaw na ko ato, di ba, ni kuhan ko sa GC. Taasa ni nga scene, uy. Nya mura nag-music video, necessary pa ba ni? Pero ikaupat na ko siya gitanaw eh. Necessary Necessary siya para sa tanawon. Hambuga ano Ikaupat eh. na na kong balik. Actually, pwede kaya siya i-con by, pwede siya kana ikat lang good. Tapos, Ah. imo lang siyang visualizer, batangan na siya mga lyric, murag lyric video na siya. Meron siyang visualizer tong kuan. Inato siya kanang murag bagay gani. Full song gini siya? Nakoy na miss ato para sa kuha murag kuan pud siya, medyo dragging pud siya katong dito nga part eh. Actually, pag tanawon nimo siya ikaupat, ha? Ganang lang. Hambuga. Pagkahambog. Grabe nga flex ba? Siya kaupat. Dili kalima, kaupat ra Kung jud. ikaupat, na-realize man gud nako nga, okay, kaya siya gibutang dito ngayon nato nga length. Kay, kung, ay, basig mali ko, Wala. direct ha, ikat lang na to ni. Nahilak siya kay namatay ang papa, di ba? Aha. Tama, di ba? Oo. Gipakita dito, Gets na ko yung point. yung hilak siya, di ba? Nga, nganong taas kaayo? Nahilak Palapit siya ka. ba? Grief, May grief. point nga na nag-pass out yata siya, nga naluya siya, bang not doon niya kusog. Yung ibalik na po siya, gilak na po. Kanang gipakita, gid gani dito. So kumbaga mo na siya stages of grief ba? I like ano pa ito nga analysis? Subliminal eh. Ang point denial, anger, Acceptance. acceptance. Masturbation. Sobra ra po din mong analysis ato. Hindi, ang akong point lang dito, kanang Dawaton ako to. nihilak siya. Nihilak siya. Yes, hard ako. Nag-pass out siya, kay nahurot na yung kusog o ginilak. okay. Pero bisag nahurot na yung kusog, pagkarigin siyang kusog, since wala pa man nawala, nihilak na po siya. Lisudo i-back up ano kanang inana nga scene ba kanang heavy kayo. So ano pag transition into another scene nga kanang wala ontong bugak kay nga scene.
Oh. Wow po yung question. Oo. Bitaw. Kung saan naman siya pag-transition Kung saan direct? nitabo next? Oh, sige daw. Upat nung una ko tugitan aw. Dapat ay kalima. Kalima dyan ang answer to niya ako. Kalima na. Kung ay kalima siguro. Kalima na ko to, may hinduman na ako ang sunod na scene ato. Selective mo guna akong memory good. Na sa ikaupat katura gid ako nilumdum. Sorry, sayang. Explainer, pero mahilig makag cinematography, no? Ang nahitabo ang cinematography next ato kay niatras ang camera, nagdali back siya. Nagdali. Pahinay-hinay ka siya gano'n. Ay mautong beat para mo Para marag mo release or something. siya. So walay sa film walay ka ng tsamba lang nagibutang ba. Naadjud na padulngan or meaning tanan. So, tama to niya. Stages of grief. Stages Pero of grief. you have inanang interpretation. Tama kayo na. It's your interpretation. Wala ko kita as actual scene ha, pero imo rang gi-istorya ang kung ingani akong na feel. Pinagmakit na jud to niya. Oh, Sa gani. mga makita nimo, pwede siya. Excited ka upat pa na usa tan-awan direct. Mo siguro Kalima. mo siguro 1 million views na to. mo siguro mas ma-appreciate yun mo maglanto kag salida sa sine no kaya sa mga laptop ninyo or sa mga cellphone kay more on ang giadto gini mo ang salida gyud eh. At unless naka sa comfort sa imong balay pwede ba ka manglimpyo ana ma-distract na ka ba dili na ka maka-join sa kung sa ang flow sa kuan gud sa Unless pod movie kung mo. ang sinihan sa Victoria. kaya naman ha Wala ko katry na. ako pa Ano ba na dala dyan, simbahan pagka Domingo? oh Gold pag... Bold pag kada dira abi na ko gina-compare po nimo ang sinihan sa simbahan ba Ade. kaya di ba kung magsimba ka magkuan na jugana sa kuan sa Ginoo magi dapat ang imong kuan na Naabot na doon. Mag-doom scrolling ka sa Pero make sense bitaw to. Kay karon mo nga generation, di ba? Makatan-aw na kag movie sa laptop. People don't go out sa cinema anymore. so man sir so may mas prefer nimo nga kuan i-consume ang imong movie kanang pinaka optimize gid nga kuan kanang sa sinehan o kanang sa kuan lang sa balay lang laptop ana Nakaingon kag liminal ba? I think ang tanan art forms karon nasa liminal period. so nang liminal ako balon sa Nasa purgatorio. in I mean, nasa limbo tunga-tunga para in ba? limbo ana Wala ka ano ba kay asa man jud sa sinihan to or sa cellphone Cellphone. ta. Everybody's on the phone. Correct. Not just film, your music, your game sa phone na dili na kailangan sa console. Your art form, visual art, usay dili na. Dili na ka makatel kung you can't tell if Dating. on dating ano na. 'Di ba? So ang ginbuhat nimo nga art form karon is make sure nga pwede siya sa kung asa siya dapat and kung pwede po ba siya ma-consume sa gamay sa gadget. I think nato sa tunga-tunga ana ron. So iyang film kay nindot nga content ni or film ni maana-ana ang tao ba. So wala pa ta kay bala sa padulong. so Pero I think nag-eksperimento pa tang tanan. Ana. Pero Pero at kung least ako karon to- na ay mga platform where we can share our art. Maulang ng beauty yan aron. Kay we don't have to mag-atang ta sa funds sa Manila Correct. before we can make our Centralized, own films here. Ana. Same sa yung music, diba? TuneCore. DistroKid, TuneCore, di na kinahanglan o ka ng music label to distribute your music. Okay. Oh. Pwede na siya Diba? din sa... Magit man nga kung gusto mo mag-release ng Spotify or use it, Sa ano na, DistroKid. o sa DistroKid or TuneCore, Sila di na mo ang- kinahanglan Viva or something na label na Okay. makakwan. Okay. Oo. Sige, DistroKid. Katudlo mo sa mga hip-hop, ano. Dili ko expert jud sa kanang sa saan siya pag-process sa Oo. di mi nag-ano man. dapat namutbot na lang ka para ma-hire ka tanawa Kita ka tong ano music video ni Greg. nga katong Gary share daw nimo to. Oo, na ko i-share niya. Nagdagtas akong yaw-yaw ato. Oh. Di na ako makita usab. Kami to, Jonard. Ako Oh, to. na siya to. Oh, Siya to. Ako tong bully. Bully. Siya ang gibully. Siya ang main bully. character ato. So, pwede ito na audition piece na mo. Kay ka naman nato kung dili conventional ba. Kunya, syempre, kitang tanang karon nakapas taon sa trending, unsay mag-work. Tama. And then nakay courage to do something na super unconventional. Para na po tayo bago makitaan. Ano ba? So, Pero if you- nalipay ko ato. You prefer modern nga way or kanong classical way gid siya of directing?
dili man siguro kay ko particular. I don't think I'm so particular. Wala po ko idea unsay modern o unsay classic. Or mas visual mo sir ka na Stanley Kubrick nga ano ba? Nga style dili po. Kuya kay Stanley Kubrick na din. Mga reference mo. Kaya mo din akong gets eh. Pamilyar os pangalan. Agani, Stanley Dili siya Kubrick. nga kuan mo type food no. Okay man. Aning kamot ko. Although dili ko fan ni Stanley Kubrick. Pero of course, I have to study him. Ang ayahang kanang nasa tungaang Nasa tungaan. Si tawag ka na. The Shy. Nasa ang mga symmetry niya nasa tunga ang iyang subject gwapo kay tanawon katong Space Odyssey may na The Space Odyssey tama. Siya tong Okay. Space Odyssey ka to kita ko. 2001 Kanang ano tama po? ba ko Space Odyssey Orange. Clockwork Orange. mga na. na. Well, before we wrap up siguro sa first episode, Mo na to? tungutan kimurag First Oo. lang. First episode na ito isgutan napatay second episode. Oo. Ay, balik ka Kasi- ning mag-second episode. Oh, mag-second episode pa ay first episode ninyo Oo. ay abi na first episode sa Balete Mag-cut. ay ang Dili. 4th 5th ug 6th episode ay showing Sa next ano lang ano. Next week to siya, sir. Sa kanilang nga podcast. Siguro last question, taga-imi og top 3 nga top director sa imo ha. Hollywood man or local? Stanley Kubrick. Dili gani siya. Dili di ako. Abi na ako. Sige. Sorry. Sige, sir. Okay, marag top kay ni ba? buang oy Mura kang kinsa yung paborito nga anak. sige kog pangutan na ila 6 straight sak mo sige, who's your top rapper so ako karon pa ko na pangutan na Back to yun ah. bitaw no Mayo jud ta mag-interview no. tama very good kay kung si Sak mo to baka akong sarili pinakahawd. Oh. Kasi Loki pod. Punta na naman sa Awa po Loki. niya. Ako man pod. Yes. Ako na yun, jud. Pero some of my favorites are kinsa ba? Christopher Nolan, Boom. Scorsese, Mhm. Carlo J. Akira Kurosawa. Kisa na. Silingan nila Victoria ko tumunahan sa lanang. Kinsa gani? Kinsa gani yung Japanese? movie niyo? Oh, Japanese. Japanese. Kasi may famous yung movies. Seven Seven Samurai. Samurai. Seven Ano Samurai. namin, Yung old mga, school mga 50s pa na itong Seven Samurai. Siya nag-mentor kang kuan, Black di and ba? white pa. Direct kang Idol nila Lucas- George Lucas, mga Oh. Steven Spielberg. Ano kay Tarantino dili nimo. Hala, Tarantino. apil pa. Tuluro mo kung migingon. Tarantino, apil pa. Kung atras na punta, maabot na sila Bernardo Bertolucci, Oh. mga na ba? Sila Walay- François Truffaut, mga apil na. wala Kaya Eric kasi Mati. ang familiar Local, kato sila local. Christopher Nolan o sila Scorsese kay Hollywood man Ah. mga manghud man ta sa Amerikano kita mga Pinoy. Correct. Pero lami tanawon ang karaan classic na mga European films. Kay mura kag mahubog while watching it jud murag nagdaman ka nagatan-aw when I watch Taga- these films. Europe ba siya no? Alfred Hitchcock dili no? American nata siya. American. British man si Alfred British siya. si Hitchcock, di ba? Amerikano ba? American. Si American. Alfred si Hitchcock po nang ingon na tong Bomb Under the Table. Ganahan ko tong ano katong ang gimo niyang dugo kay chocolate syrup. Mm. Siyempre, black and white pa itong panahon. Ah. Hindi, may line. So, dili may ilan nga chocolate syrup siya, pero chocolate syrup. Chocolate syrup gito. Marag, gimo siyang, kumbaga, dugo ba? Ang kalapot lang ikuha ano. Yo, pwede po ka na buhaton diri sa mga movie diri? Pwede, pero depende.